Pataroy! Sige naman magatik-atiks ko ha. Miss you, baby Apiat. I miss you. Pero wala man mo gatanaw sa kuha, bityo. Wala man mo nang itas kuha, be. Ako din, bab. Ay, papaakto ko sa kong isda ron. Sige naman mo tanaw kay Kuya Dungkoy. Pangit biya kayong naong nga. Wala ang ipon. Nya sige tanaw kay Durarat nga. Dakong mata niya. Dakong ba. Mga alien. Nya sige man magtanaw sila bisa ko adili. Bad man mo ay. Awa na mo duray. Ay. Wayon ta mo duraron. Sumbong ta kay mama kay papa kay kira kag tanaw sa kong video. Nya dili man gapon ka mo comment. Tapos di pa dyan siya mo share. Dalo kay ka ba? Dala. Ay. Shout out day ko sa mga ganahan lang sa kuha. Walay apil mo. Katong mga dili mo comment dira. Eh, pahingon yung papakit-kit. Kit kay si Bibi Apil. Pero di man dahil mo share sa kong video. Dala. Marabihang ko na. Magay mo mga tak sa kong regalo gani. Mamagay mo nagingon sa kong birthday. Tug-an mo kay mama do. Mga pangit. Tanaw man ka dira. Suko ka sa kuha. Suko jud ko sa inyo item. Sige naman mo. Kuhan dira Sige mo. Tanaw sa kong video na. Katawa pa ba yan? Marami ang katawaanan. Budlat ang mata ninyo pas kay Durarat. Tapos lagyo mong ngipon pas kay Kuya Dongkoy. Ako kay guwapo man ko, bikyot man ko. Kamo dili. Ayaw na mo pagtanaw-tanaw sa kong video ha. Di na ko mag-video sa inyo. Share pa mo. Tapos di magyapon naman di ako ninyo love. Oy. Kaya magsige naman magtanaw atong mga batignaw. Pero sa kuha dili. Ang tanaw mga kadra. Anong comment mga kadra be? Oh. Man yung Facebook? Man yung Facebook? Ano ko mama da? Kirabi mong tanaw na dili mo comment. Di! Ay mong mama majurit. Ay mong papa kay kuan ka ng dakog dalunggan. Ay mong ate kay lisnga kong ilong. Ay mong manghod kay dangas. Mga batignaw. Di! Tukaan mo ka kay mama. Tukaan mo kay papa. Hindi na ko sa inyo!